Okay, so may hapon sa tanan, no? So praise God. So naana pud ta sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Nya naana ta karon sa Deuteronomy chapter 5. So igsoon ubanin ko sa atong pagbasa karon. So magampo sa tanong before ta magsugod. Hallelujah. Glory, glory. Glory to your name, Lord. Salamat kay Ginoo ning kay gayunan nga imong gihatag kanamo. And Lord, ikaw mong ginaimbatahan nga mamuhat, Lord, sa among taliwala. Ikaw Ginoo mong gina-welcome nga Lord mamuhat ka sa among taliwala. O Dios, nga sa among pagbasa sa imong pulong, I pray God nga ang rema ni ini Lord among ma-receive, O God. Ang imong pulong Ginoo, ang gahom sa imong pulong nga mo transform sa among kasing-kasing ug mag-renew sa among hunahuna Ginoo. Among madawat karon pinagi sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Thank you Lord sa kausaban. Thank you Lord sa imong gugma. Thank you Ginoo nga even katong manan-aw ni ini nga video Lord God. I pray nga sila usab Ginoo makadawat sa imong panalangin o Dios. Salamat kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan ug diha kanimo Lord walay imposible. Walay imposible diha kanimo o God. Thank you kaayo Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan. O Ginoo, ikaw ang mong ginapasalamatan, inintak na balang espiritu, ikaw ang ginaawhag nga magapamuhat sa mong taliwala. Tudloy mi Ginoo, samtang kami basa sa imong pulong. O thank you kay Lord nga maming tabunan, pinagi sa mong hamili nga dugo. Panalangin ni Ginoo ang tanang mananaw, o Lord salamat ng imong grasya ug mga panalangin mo dagayday gayud Lord. Dalaygon ikaw pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Glory to God. Amen. So nanata sa chapter 5 verse 1. Okay. So mao ni ang gisaysay ni Moises, no? Nya iyang gibutang diri nga title nagingon ang napulo ka sugo. Kung atong ma-remember, naapo na siya sa Exodus, di ba? Sa Exodus chapter 20. Pero kini gisaysay ni Moses pag-usab. Okay, so verse 1. Gipatawag ni Moises ang tanang katawhan sa Israel o giingnan pamati o katawhan sa Israel. Sa mga balaod nga ihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Tun-i og tumana kini. Ang Ginoo nga atong Dios naghimog kasabutan uban kanato didto sa bukid sa Sinai. Naghimog kasabutan ang Dios dili lamang uban sa atong katigulangan kundi uban kanato nga buhi pa hangtod niining adlaw. Gikan sa taliwala sa kalayo didto sa bukid nakigsulti kanato ang Dios samtang niadtong higayuna nagtindog ako tunga-tunga sa Ginoo o kaninyo aron pagsulti kaninyo sa pulong sa Ginoo kay nahadlok man kamo sa kalayo ug wala kamo mutungas sa bukid, no? Ang Ginoo miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo giulipon. Verse 7, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo pagkulit og larawan sa bisan unsa nga atua sa langit o sa ania sa yuta o sa tubig ilalom sa yuta. 9, ayaw kamo pagyukbo o pagsimba kanila kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Igihan, silutan ko kadtong nagsalikway kanako og ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa nilibo ka mga kaliwatan. Amen, no? Praise God. So, ang gugma sa Ginoo magpadayon, no? Hangtod sa nilibo ka mga kaliwatan, no? Kanang imong anak, mga anak, o nya ang anak si mong anak, mga anak, ug nilibo, no? Dili wala na ta ana siguro. Pero ang gugma sa Ginoo na gihapon magpadayon. Praise God. Verse 11. Ayaw pasipad-i ang ako ngalan kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Musilot gayud kang bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. 12.
tamda og balaana ang adlawng igpapahulay sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. 13, pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw lamang apan ang ikapitong adlaw nga igpapahulay ug iya kini sa Ginoo nga inyong Dios. Nining adlaw walay magtrabaho kamo o ang inyong mga anak o ang inyong mga sulugoon o ang inyong baka o ang inyong asno o bisan unsa sa inyong kahayupan o ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo aron makapahuway usab ang inyong mga ulipon. So, na-rest day, no? Okay, 15. Hinumdumin ninyo nga mga ulipon usab kamo dito sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng igpapahulay, no? Balaanon gayod, no, ang adlaw nga igpapahulay. 16. Tahura ang inyong amahan o ang inyong inahan sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamog dugay o magmauswagon didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Verse 17. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Ayaw kamo kaibog sa asawa sa inyong isig katawo o sa ilang balay o sa ilang uma o sa ilang ulipon o sa ilang kahayupan o sa bisan unsa nga ilaha. 22. Mao kana ang mga sugo sa Ginoo kaninyong tanan nga nagtigom didto sa bukid. Sa dihang misulti siya sa makusog nga tingog gikan sa kalayo ug bagang panganod, gihatag niya kining mga kasuguan ug wala nay lain. Gisulat niya kini diha sa duha ka papan nga bato ug gihatag niya kanako. Hallelujah. Amen, no? So gisaysay ni Moises ang mga kaagi nila didto sa Sinai, no? Okay, so padayon ta. Verse 23. Sa pagkabati ninyo sa tingog gikan sa taliwala sa kangitngit, samtang ang bukid nagdilaab sa kalayo, miduol kanako ang tanang pangulo sa inyong mga banay ug ang inyong kadagkuan. Sila miingon, ang Ginoo nga atong Dios nagpakita kanato sa iyang himaya ug pagkagamhanan ug atong nadungog ang iyang tingog gikan sa kalayo. Nakita nato niining adlaw nga mahimo di ay nga makigsulti ang Dios sa tao ug dili mamatay ang tao, no? So even sa una, no, nga ang Ginoo nakigsulti sa iyang mga katawhan, no? Karon ang Ginoo makigsulti gihapon sa ato ay igsoon, no? Pinaagi sa iyang pulong nga ato ang mabasa ug pinaagi sa iyang balang espiritu na may magagiyan nato, no, nasa tong kasing-kasing. Kung ang Ginoo imo nang gidawat nga imong Dios ug personal nga manluluwas, ang balang espiritu sa Dios naa na sa imong kasing-kasing ug siya may magiyan nimo, no, maghatag nimo og guidance sa matag adlaw. Okay, so verse 25. Busa dili kita magpakamatay pinaagi ni anang kalayo nga andam, paglamoy kanato. Apan mamatay gayud kita kun makadungog kita pag-usab sa tingog sa Ginoo nga atong Dios. Kay walay tao nga makadungog sa tingog sa buhing Dios nga nagsulti gikan sa kalayo sama sa atong nadunggan ug wala mamatay. Okay. Moises balik ngadto sa Ginoo ug pamatia ang tanan nga isulti niya ug sultihi kami sa tanan kay tumano namo kini. So kini nga time diri no, ingon diri nga walay tawo nga makadungog sa tingog sa buhing Dios nga nagsulti gikan sa kalayo sama sa atong nadungog ug wala namatay, no? Kay kasagaran kung ang katawhan wala pa nakapangayo og pasaylo diha sa Ginoo,
kumbaga makasasala pa sila diha tubangan sa Ginoo. Mamatay sila, no? Mamatay sila. Apan kung nakahimo na sila sa ilahang kananaman sila ginahimo nga ko ano, every year sa una sa Old Testament na sila at sin atonement time, no? Nga maghalad sila ang mga hayop para mag-atone sa ilang mga sala. Kay ningon ang Hebrews, no? Without the shedding of blood, there is no forgiveness, no? Kung walay kanang walay dugo nga muagas sa mga hayop nga ilang halad, no? Walay kapasayloan sa ilang mga sala. So every year diri sa Old Testament atong nabasa sa Leviticus, no? Nga naagi sila ginahimo nga yearly nga atonement time, no? Para ang ilang mga sala mapasaylo, mahugasan sila sa dugo sa mga animals nga ilahang ginahalad atong higayuna, no? Pero sa tuwa karon kay gibayaran naman ni Jesus ang atuang mga sala pinagi sa iyang hamili nga dugo, dili na gyud ta kinahanglan nga maghalad-halad pa, no? Kay do niingon ang Romans I think 6:23, for the wages of sin is death. Ingon dito, no? So, ang kabayaran sa sala mao ang kamatayon, pero naisumpay. But the gift of God is eternal life. So, wala siya na naundang dito na sa kuano katong but the wages of sin is death. No, wala siya naundang dito kung dili na solusyon nga gihatag ang Ginoo, no? But the gift of God is eternal life. So naay eternal life na nga gitagana or nga gihatag si Jesus Christ ato ang tanan. So nara na sa imuha og sa kuano kung mudawat bata sa gihatag or sa gihatag nga gasa or gift nga gi-offer sa Ginoo nga hikanato. No, dili na ta kinahanglan mag-effort pa pag-ayo para mapasaylo atong mga sala. Dili na kinahanglan nga maghalad pa ta og unsa pa ng mga ihalad-halad dito sa Ginoo para mapasaylo atong sala, no? Ang ato ra siyang i-receive, no? Atong dawaton ang gasa, ang gift nga gi-offer ni Jesus para kanato, no? Arong maangkon nato ang kapasayloan sa atong mga sala, no? Ang pagtuog, pagsalig lang sa Ginoo ang ato ang puhunan ana igsoon, no? Ihatag nato sa Ginoo, i-surrender nato sa Ginoo. No, atong i-accept nga nakasala gyud ta kay kita mang tanan gyud ing Romans 3:23. For all fall short of the glory of God. All, no, tanan. Ang tanan nakabsan gyud sa himaya sa Ginoo. Kay nakasala man kita batok kaniya, no? So, dili na ta mag-blame kang Adan o kang iba kay kung bot hunahon ang ato ang kasing-kasing ba rebellious kaayo diha sa Ginoo, no? Kanang selfish ta kaayo usahay. Nagtuo ta nga korekta pero dili diay, no? So kanang mga ingana dili na si Adan o si iba ato ang pasanginlanan, no? Kay kita man ang nagdesisyon, no? So kitang tanan igsuon nagi mga shortcoming or kanang bang naay mga nang sala mga ginagmay nga usahay murag na normalize na lang pero igsuon mo nay dapat nga atong pahinuklugan, no? Nga maski nagmoingat ang buutan ta pero dili gyud na enough nga makatuta sa langit, no? Kay si Jesus ra gyud. Naingon pang John 14:6, no? Ingon si Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, through Jesus ra gyud, no? Wala gyud tay mahimo ana. Maskin pag unsaon nato, pagpaningkamot nga magbuutan kaayo ta, pero kung wala tay Jesus sa atong kasing-kasing igsuon, wala gyud gihapon, no? Kasi Jesus ra man gyud ang dalan. So, mo nang usahay, bisag dili mura bang di ta kayo ma-convince ba, no? Ambot ngano pud ning ato ang lawas ato ang flesh bitaw kay magbuot-buot jud. No, mo rebuildig jud. Pero igsoon ato yung paningkamutan nga mutuog yun ta sa pulong sa Ginoo. Kay maurag yun ni, wala na lain, no? Si Jesus ra gyud. So padayon ta igsoon. Okay, so asa na ta atong side? Okay. Okay, so verse 28. Nabati sa Ginoo ang inyong giingon sa dihang misulti kamo kanako, miingon kanako ang Ginoo. Nabati ko ang gisulti
ang gisulti kanimo niining katawhan ug husto ang tanan nga ilang giingon. Magmahadlokon unta sila kanunay kanako ug magtuman sa akong mga sugo aron walay daotang mahitabo kanila ug sa ilang mga anak hangtod sa kahangturan. Labaw ug ingna sila. Pamauli kamo sa inyong mga tulda. Apan ikaw, Moises, pabilin din hikanako ug sultihan ko ikaw sa tanan kong mga balaod nga itudlo mo kanila aron tumanon nila kini didto sa yuta nga ihatag ko kanila. Verse 32, busa katawhan sa Israel, tumanan ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw pagsupak sa bisan usa sa iyang mga balaod. Pag kinabuhi kamo, sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamo dugay ug magmauswagon didto sa yuta nga inyong panag-iyahon. Amen. Praise God. Sumao kadto ang chapter 5 mga igsoon. O atong ipadayon no ang chapter 6 kay doon na patay gamay nga oras. Okay. Ang chapter 6 nagahisgot kini sa dakong sugo, no? Ang dakong sugo na ay dakong sugo ang ngagi pahimang or pahimutang o gihatag ang Ginoo sa mga katawhan. Okay, atong basahon verse 1. So chapter 6 verse 1. Mao kini ang tanang mga balaod nga gihatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo didto sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Sa tibuok ninyong kinabuhi kinahanglan nga kahadlukan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini makabaton ka. Kung buhaton ninyo kini makabaton ka mug taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel ug tuman gayud ninyo kini aron kamo mauswagon ug mudaghan pag-ayo dito sa tambok ug tabunok nga yuta sumala sa gisaad sa Ginoo nga Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o kun magpanaw kamo sa dayon na ninyong katulog ug sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong bukton ingon nga ilhanan og ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay ug diha sa inyong mga ganghaan. Okay, verse 10, Dad-on kamo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ihatag niya kaninyo kining dapit nga daghag maanindot nga syudad. Amen. Nga dili kamoy nagbuhat. 11. Ang mga kabalayan puno sa mga maayong butang nga dili inyong hinaguan nga mga atabay nga dili kamoy naghakot or nagkalot, mga parasan o kaulibuhan nga dili inyong tinanom. Pangaon o pagpakabusog kamo. 12. Apan ayaw gayud ninyo hikalimti ang Ginoo nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin na ulipon kamo. 13. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios og siya lamang ang alagari og panumpa kamo pinaagi sa iyang ngalan. Ayaw ninyo simbaha ang mga Dios-Dios sa ubang mga nasod libot kaninyo.
kay giigihan ang Ginoo nga inyong Dios nga nag-uban kaninyo. Kon himuon ninyo kini, masuko siya kaninyo og puuhon kamo niya. 16. Ayaw ninyo sulayi ang Ginoo nga inyong Dios sama sa inyong gihimo didto sa masa. Tumana gayud ninyo ang tanang mga balaod sa Ginoo nga inyong Dios. Buhata ang maayo ug matarong aron kamo magmauswagon ug makaadto ug makapanag-iya sa anindot nga yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan. Abugon niya ang inyong mga kaaway sumala sa iyang gisaad. Sa umaabot nga panahon, kun mangutana ang inyong mga anak, kung nganong nagsugo kanato ang Ginoo nga atong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod, ingna sila, ulipon kami kaniadto sa hari sa Ehipto, apan giluwas kami sa Ginoo, pinaagi sa iyang gahom. Naghimo ang Ginoo og mga makalilisa nga buhat og mga milagro aron pagsilot sa Ehipto og naalaot pag-ayo ang hari ug ang iyang katawhan. Unya kami iyang gidalanganhi sa yuta nga iyang gisaad sa atong katigulangan o gihatag kanato. Ang verse 24, ang Ginoo nga atong Dios nagsugo kanamo sa pagtuman niining tanang balaod og nga kahadlukan namo siya aron mabulahan kami og buhion pa niya ingon sa iyang gibuhat karon. Ug matarong alang kanato kun tumanon gayud nato ang tanang sugo sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Praise God. So mao kadto ang chapter 6 no sa Deuteronomy. So praise God. So I think pwede ra nga diri lamang sa ta karon no. So na humana to ang duha ka chapter karon, chapter 5 and chapter 6. So igsoon, salamat kaayo sa imuhang padayon sa pakig-uban kanako no sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. And I hope igsoon nga napanalanginan ka diha karon no. I hope and pray nga ang Ginoo mamuhat sa imong kasing-kasing sa pinasahi nga pamaagi. Igsoon, dili ka nag-inusara, no? Na ang Ginoo nga imong kauban. Even though usahay murag kulay murag bagway nakakita nimo, no? Murag ikaw ra usa ang bugat imong gipaminaw or unsa bang imong ginaagian karon. Hinumdumi igsoon nga ang Ginoo nakakita sa tanan. Ug ang tanan dayag diha kaniya. So igsoon, salamat kayo sa imong pakig-uban. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. I-receive ang panalangin sa Ginoo karon. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan igsoon. So thank you kaayo sa imong pag-uban and kita-kits na punta sa sunod higayon. God bless you.